Gawas sa mando ni Talisay City Mayor Sam Sambulia sa kapulisan sa pag-review sa security nga gipatuman sa mga eskwelahan, patutukan usab ang mental ug life skills sa mga tinun-an sa elementarya ug high school. Ani ang report ni Fe Marie Dumabok. Giduaw sa mga kawani sa Talisay City Local Youth Development o LYD ang tanang mga eskwelahan sa syudad. Matag tuig, alang sa mga symposium kabahin sa life skills, ilabi na sa aspeto sa mental health o gini ang ilang palambuon. I-emphasize na ang communication sa atong parents, sa atong mga guardians, usapon na yun ang makagitawag nato, maka-empowered nato ba to share kung sa mga ilang problems or sa mga social issues nila or especially bullying. Ubanan nila ang Talisay City Health o City Social Welfare and Development. Mato sa Talisay City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista nga nausab sila'y mental health professional nga mutabang sa pag-atiman sa tanang Talisay nun. We had several episodes na mga schools nga nag-refer diri sa amo nga ang atong mental health professional mao ay nag-counseling nila. With all this happening right now, we plan to increase our level of engagement with DepEd kung unsa pagay matabang sa City Health to improve sa atong pagtutok aning mental health sa atong mga estudyante, ma'am. Subay sa duguong nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City kagahapon. Gimanduan ni Talisay City Mayor Sam Sambulias ang City Health, LYD o CSWD alang sa psychosocial intervention sa mga minor de edad. Giawag na usab sa mayor ang Talisay City Police sa pag-review sa gipatumang seguridad sa mga eskwelahan ug pakig-alayon sa Parents Teachers Association. Gitumong kini aron malikayan ang susamang nahitabo sa Tacloban City. Matanaw nila ang sitwasyon taga eskwelahan para they can decide what are the measures that they have to do. Kay lain-lain man ang sitwasyon taga eskwelahan. The SWD regarding psychological interventions with students that have a problem, especially with what happened o nakita nila sa social media. Makaguol ang sitwasyon that people of that age can think of that. Maybe we have to revisit a lot of things, revisit laws. Gipasubay karon ni Police Lieutenant Colonel Humubono sayon ang tanang eskwelahan, pampubliko ug pribado man. Kun aduna bay mga gwardya ang tanan, subling gisubay ang mga entry ug exit points ug uban pang may labot sa seguridad. Unsa ang ilang tour of duty, unsa kay katas ang ilang pag-duty diha sa mga eskwelahan aron atong makita pod unsa mga eskwelahan nga makita nato nga medyo vulnerable as to similar mga insidente. Samtang gipahinumduman ni sayon ang tanan nilang personnel nga responsable sa ilang mga armas, ilabi na ang government-issued firearm ug siguroong way laing makagunit ug makagamit niini. Gawas lang sa mga pulis nga gihatagan niini. Human nga usa sa mga suspect sa mass shooting sa Tacloban City, migamit sa armas nga iya siyang iyaan nga usa ka pulis. Safekeep sa paghipos sa ilang mga armas diha sa ilang balay nga walay dapat laing maka-access kundi sila ra dili maka-access ang immediate members of his or her family and also the other occupants of the sa balay nila. Uban ni Godfrey Relieno Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.